context, teachers are not teaching to become servants for election service. Teachers are teachers to transform future societies. Alliance of Concerned Teachers bibahad nga mukiha sa ilang mga labaw kung pugson sila sa pagpasilbi sa barangay election. Sobrang nga mga magtutudlo sa dakbayan sa Talisay posibleng taktakon sa mayor. Ang mga magtutudlo, ilang nga mga supporters sa napildi nga kandidato pagka-mayor sa miyaging eleksyon. But I was the one that was designated by Commissioner Quezon as the officer in charge. OIC District Collector sa Customs magpabilin sa pwesto bisan gi-question ang iyang appointment sa Deputy Collector for Assessment. Ang nubog mama kanakulilan kog naong nga kanang kuan nakoy anak. Lalaki, nilugo sa iyang silingan nga babae, human siya gibasted. Wa makontento sa pagpanglugos, iya bagyong gikulata. Mga barangay officials sa Sugbo gikatahong gipaluyuhan sa mga drug lords. Dugang mga opisyal sa barangay gipanid-an sa kapulisan. Nundot sa pagpangandam sa nagsinagabot nga piniliay sa barangay, hugot nga gimonitor karon sa kapulisan sa Region 7 ang mga politikong gituhan nga gipaluyuhan ug mga drug lords. Sugin limi, Julie Tainar. Nunod sa nagsingabot nga piniliay sa barangay ang mga kadagkuan sa kapulisan dinhi sa Region 7, may kumpirmar nga dunay incumbent barangay official dinhi sa Sugbo ang gipaluyuhan sa usa ka dakong pusher sa illegal drugs. We received this report that this level 1 drug pusher, meaning the daytime drug pusher, is reportedly supporting a barangay official as an incumbent. But we are still validating the report. Nagdumili sila ba sa pagbutyag sa mga barangay official, kinahanglan pa nilang i-validate ang naghipos nga impormasyon. Nasuta nila nga duha ka dagkong drug pusher ang naglihok dinhi sa dakbayan o probinsya sa Sugbo. Dugang ni Labra nga nagpadayon ang ilang gihimong validation sa 82 ka barangay kung doon na bay laing barangay officials nga gipaluyuhan ining dagkong pusher sa dakbayan sa Sugbo. Duha sab kalungsod sa probinsya sa Sugbo ang gimonitor karon tungod sa taho nga dunay political aspirants sa umaabot nga barangay election nga protector sa illegal drug trade. Sama ni Labra, wa sab mutug-an ang panguho sa kapulisan sa probinsya kung kinsa kining giingon nga taga-amihan ng bahin sa lalawigan sa Sugbo. Part of our security preparation, i-monitor na nato ning mga possible candidates. Police Director. Gipatin-aw sab sa hepe sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandawi nga way mga kandidato o kahay incumbent barangay officials ang gipaluyuhan sa mga drug pusher. Julie Tainar, News 5. Kung si Cebu City Mayor Michael Rama andam mutabang pinaagi sa paghatag og kwarta sa COMELEC isip kontribusyon sa mga barangay, tun-an pa sa Kapitolyo ang posibilidad nga abagahon sa kagamhanan sa lalawigan ang election contribution sa mga barangay ngadto sa COMELEC. Sama sa dakbayan sa Sugbo, gilikayan sa Kapitolyo nga makwestiyon sa Commission on Audit ang ilang paghatag og kwarta. Hinoon, wala pa'y nadawat ang Kapitolyo nga request gikan sa mga barangay. Ang balaod, nagmandog ang barangay bugahin o pundo alang sa barangay elections. Mato di Governor Junjun Davide nga ang COMELEC na lang unta ang mangita o gahin nga maggamit sa umaabot nga eleksyon. Okay, pikir na magkwarta ng probinsya ron. Nanawagan ang COMELEC sa mga opisyales sa gobyerno nga mag-request na o i-renew ang ilang permit pagbaton o security escorts karon nga hapit na ang piniliay sa barangay. Sugin limi, Andrea Patenia. Sila yung tumatagal dahil may assessment threat yan. Ni pahimangno ang COMELEC Region 7 ngadto sa tanang government officials nga gikinahanglang i-pull out na ang ilang mga security escorts. Kinigawas lang kung nakasumiti na sila og application, ilabi na katong wa pa mahatagi og exemption permit ni atong midterm elections. Samtang katong nahatagan na, gikinahanglan nilang i-renew ang permit. Apan hangtod karon wa pay nadawat nga bisan usa ka application or renewal request gikan sa mga government officials ang COMELEC Region 7. As of today, there is no incumbent officials elected or appointed
who applied for security escorts, either it is renewal or a new application. Usa sa mga nagpadayong ni gamit siyang security escorts mao si Cebu City Mayor Michael Rama. Dihang gipangutana kini kun kanus-a siya mo renew dali ning nanugon sa iyang mga staff. Follow up po sa imong security escort nga exemption na renew na nimo Mayor. At balik pa ka na tayo. Ako na lang mo security kung gugilingon. Si Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes padayon sab sa paggamit sa iyang security escorts. Miingon ni nga wa siya masayod nga kinahanglan di ay i-renew ang permit. Pagman lang yun ta, gusto i-service balaw. Whatever. Pag yung renew na to. Yung usara, yung isa wala, sugot po wala. Mato ni Lambino nga kadtong nagpadayon pa sa pagpaserbisyo sa ilang security escorts nga way permit, mahimong makiha kay usa kini ka election offense. Apan iyang giawhag ang publiko nga maoy musang atong kaso kay wa sila'y oras sa pagbantay sa tanang lihok sa mga opisyales. Unfortunately, we are here in our office, busy with works. Hindi na namin pwedeng tignan lahat ng mga officials, bantayan sila lahat. Sa laing bahin gipasalig ni Lambino nga di mabalaka bisan pa man og 7 ka barangay sa lalawigan ang gipaubos sa election watch list. Kay duna sila gimugna nga security plan uban ang kapulisan. Hinuon giangko niini nga posibleng mas gubot gyud ang barangay elections kung itandi sa miaging midterm elections. So we have a larger number of voters in that very short period. Second, yung number of candidates. We have how many? Sa barangay, we have 24,000 for the whole region. 24,000 ang i-up mo. Yes, ang ipoproclaim natin, no? For the barangay only. Gipahibaw sab niini nga hapit nang mahuman ang ilang preparasyon ug karong Oktubre 26 na gikatakdang moabot sa Subo ang tanang election paraphernalia gikan sa kauluhan. Andrea Patenya, News 5. Nibahad ang Alliance of Concerned Teachers nga kasuhan ng mga principal ug school division heads kung ilang pugson nga musilbi ilang mga magtutudlo karong maabot ng eleksyon sa barangay isip mga Board of Election Tellers. Kagahapon nagplanong i-boycott sa AK ang piniliay kung dili patasan ng ilang honorarium. Ryan Sorote, Suginlimi. Teachers are not teaching to become servants for election service. Teachers are teachers to transform future societies. Kasuhan sa Alliance of Concerned Teachers ang mga principal o division heads nga mamugos sa mga magtutudlo sa pagpanerbisyo sa umaabot nga barangay elections. Ilaning bahad, human sila naglaraw nga i-boycott ang eleksyon kundi patasan ang ilang allowance o honorarium gikan sa 3,000 ngadto sa 6,000 pesos. Katungod matod pa sa mga magtutudlo ang pagbalibad sa ilang mga labaw nga mo'y gi-pressure sa COMELEC. Ato naikiha sila kung ilatang pugson. Una sa tanan, katungod nato nga mudumili sa mga trabaho nga bugat na og sobra na sa ato ang lawas. Matod sa Department of Education, nga dakong responsibilidad sa mga magtutudlo ang pag-alagad sa eleksyon. Nunot niini, magigtagbo ang regional director sa ACT aron hisgutan ang ilang mga yangungo. Kung magkaistorya kami sa mga pundok nato, no, naamantay ACT na po ibang mga pundok, ako sa silang paminahon nga no. Pero ako sang ipasabot doon naman tayo katungdanan. Doon ay kapin 40,000 ka mga public school teachers ang DepEd Region 7. Kung madayon ang pag-boycott sa kapin 30,000 ka masakop sa ACT, mahimong kuhaon sa DepEd ang mga magtutudlo gikan sa private schools. Nang hinaot si Dulangon nga di na moabot sa kinihaay ang planong pag-boycott sa kahugpungan sa mga magtutudlo. It does not matter kung ang amount dako man o gamay ang ato nga makasilbi ta sa atong isig katao. Pero kung ingon sila, it is an obligation of the teacher. No! It should not be compulsory election service. It should only be voluntary election service. Ryan Sorote, News 5.